Hopeless na. Hopeless na. Malig wala ka nga. Sige mga view ano? Maniging ko sir pa ko nyo guys. Manindot ko na kay buntag sayo kanang magsugat ang kabugnaw ang kainit sa kalibutan ba. Nagubo na maga. Hilot. Perfect. Hapas mode. Touchdown daan bantayan guys. Lah. Ang pagkakusog mo tindak wala na sa bike. Hapas na po si Bibi Giant. Black na sunblock. Muli sa tag-bike guard, hinayang dagas ng bike guard. Kunya ini gole. Yo, may punta siyang tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tatong tanan. Karon kay ang ikawalong adlaw sa ato ang bike adventure. So karon kay ang amuang destinasyon kay mga tumi og kuan, Maya. Do muna siya kinatumian nga lungsod sa northern part sa Cebu. Among sabot nga oras kay 10 naman 4:30. Ato sa mga meeting place no nya. Lapas sa Tagamay. So adto na ta, kita maglangay. Let's go. Good morning. Nalami sa mo ang meeting place mga gano nya. Si Paredano may naguna dire. Abi na una na si Pare Ryan gini chat siya nga maligo siya sa iyo ito ni chat mga alas 3. Papawan. Mga push up na po ni puno na po pre. Pila na pre? 30. 4 weeks na? Oh. Pang 40 na guys. O pa siya ka push up isa gusta. Paabot namin dire no. Nakadagag we find ways pre. O kada we find ways lagi ha. Di ka ko ang helmet guard. Papa na ko. Abot na si Paring Ryan mga ga. Daray. Yawa Bibi Jaya to. Tara. Let's go. Lo, kondisyon nito. Ama nang tinahian. Ina kita na. Ingkay mo takon. Dahil pa doon guys. Ini ha pre ba? Pagabot mo dali ng Paredano. Dugay kay na po si Ryan karo kay nag-stretching na pud. Choy kayo mga view ano? Choy kayo? Pero mas choy ta. Dutay. Siga na haring adlaw pre. Siga sipon. Ikaw nga buntag sa'yo mag-bike pre. Eh musiga ang adlaw. Manugot na puta mo. Kayo. Kana English na ka ba? Oo. Hindi ka sudan. Sarap pag-bike. Ganyan nila lang. Hindi kayo guys oh. Kana magsugat ang kuan ba? Adlaw gang sipon. Magduang saka ang adlaw gang imong kabuhi. Ino tagis mamati gud. Oh? Nagabayo. Kanang kadlawon baka mag-bike. Nang kapoy ba yung lawas, saka sa adlaw, maulian ka. Oh? Mapagin ang saka. Saan mo saka ang kabuhay na eh? Kapit namin sa aisle guys. Pero di din saka. Sipon, moto na ba? Sige saka. Ito na pagsigaw, wala may ginawa. Sigma na lang. Oo, may sigma. Nanami sa Isle of Vidillion guys, no? Nunod kita na ano, nagpago ah. Muna yung sir pa ko nyo guys. Nanindot ko na kay buntag sayo ka ng magsugat ang kabugnaw ang kainit sa kalibutan ba. Ayos yun kayo. Oh, tawar ka na ninyo. Bugnaw init. Ah, suya Bart. Sos Mia. Ala bata. Okay na ka pre. Okay na tayo ka na day. Okay na mo ko. Doon daw na picturean. Ay. Pre, doon ako nagpictura ng aisle. Di lang talabay ko rin, pictura lang talabay. Ano kaya mag-bike, di ba? Masarap. Coach, okay ra? George! Anong sabi ni John Lloyd? Bidang siya. Bago-bago man John Lloyd ginadlo, bro. Ako niya, tintak, batas pa, nato sa lawang ito. Alamis tunga-tunga guys, katunga nami. Pero, medyo kapoy bro, di kaya pag yun. Gamit yun ang training sa Sukon, pre. Gamit yun ang training sa Sukon, guys. Dili na kayo bugtaw. Bugtaw na dyan kayo. Why? Look at the view. First stop na mo, guys. Nami sa crossing sa Padong Kawit ug Padong Kurba. Sakit ang hawak, bro. Nadama. Heartbeat ba? Ha? Ang heartbeat, moro nagtukar ang kawit-kawit. Sakit ang hawak, bro. Lagi ipig kasi dali o ganang imiga. Naguloy daghanag to. Ang pula na dahil Jimelina ni. Diri sakit gid diri. Ako, kita siya. Nara hapas dia. Ha? Karong ba? Ano siya, agsuldo na pagbiling sila na.
Mga ga, nagubo na mga ga kay hilot. Hilos ko pre. Asan? Sakit ang kuan? Dre. Backpain? Hindi nagkuhan baka na bike mag-video ang ana lang sa. Pwede na ni mo ikuan pre. Potlo na ba? Baligyan sa manukan, backbone. 60 na ba ako? Ha? 60. Iksi? Hindi makabili pre. Marag sambag ay. Ano gawin ko? Aslo mo gid. Ha? Bix powered by Ryan Vlogs. Ikaw na ka na marag ginger nga ako ng kuan ba? Lagi ang hapas ba? Turmeric ni gid. Turmeric eh. Pink man. Strawberry na. Di ha pre, bugnaw pre. Ubi ni. Ubi de. Ubi de. Violet din eh. Perfect. Hapas mode. Tama pre. Alam niyo binawa pre. Bugnaw lagi kina lagi. Ano ni pre? Pwede ka na buta sa oten. Medyo okay na itong paminaw guys. Effective kayo ang kuhan pre. Effective yung hapas ni kuhan Ryan Vlogs. Kuantong hapasa eh. Luga sa obi nga gipabuwad pa dito sa Dubai. Ato mainit kayo. Ang abot dire, mo change mo yung climate change. Madipro siya yung abot dire ba? Yawa pre ka sa guys. Biyahe na balik guys. Nah, kana pre. Nanamin sa ko ano? Welcome to Daan Bantayan. Yuturn ta dire. Kan. Touchdown Daan Bantayan guys. Namin sila ang ano, Daan Bantayan Church. So pictorial pa mga kuan dire. Avatar. Shooting man ni kuan. Ryan Vlogs vlog ni kuan. Piolo Pascual. Piolo Pascual. Ito ka ng signature line mo? Bidang saya ng butaran. Masig Jollibee may mamahaw guys. Mga libre ni si Coach Dan og kuan, munggo sa Jollibee. Una lang ko kaon ba kay inyong mais gitak-ang pa kuno. Gitak-ang pang mais. Una lang ko kaon na. Sige, gitak-ang ba. Kasi gamay pre, gutom na pre. Matik munggos. Katsup ba? Mali katsup pre. Ni lanay. Sa munggos pre, wali ko munggos pre. Ako ko kaog subak si tagkaog munggos. Subak dai. Ako na. Ngayon kay baboy luya am ni ko. Daghan mo puli mo hapon. Mo dai. Flavor. Ay pala ya. Tanga to pa ito di kay madali mo horot ba. Malangit ba mga pre na to kapag meron nun. Tok na ta pero labaw mo ka. Palaya gid ay pre. Ah, munggos ka po? O subak na sa munggos yung kita na. Lano, kita na speaker. Sino to na subak sa speaker, gwapa ang subak. Oh, di sige. Down ulit dito. Oh, joga pre. Oh yan. Dagsum. Si malayo pa umaga. Mo bitaw naglibo ito na kay Pilar kanana. Pre nagtuyok ta ganiha de. Oh, libo ko gasa. Matay. Higop ka sa bawang munggos pala to sa at magtanaw pre. Mo ito bak. Diyaw lang to. Mo ta ka mo ko maglakaw magbike mo ko. Nga, nakabiyahe ni Luko. Kailan na ko ato na podong. Paglag ka ba? Tingin lingi. Paglubos ang ng tindahan nawa pre sa Bisaya na pre. Pero niligas ka si Dilo Pascual nun. Nabustong ko. Program ko na. Klaro kang ebidensya bro. Munggos kayo soda na pre. Munggos, mais. Lumpia o ganang palaya. Ha? Na may divider. Parator. Pre, bill ba bill? Isa kamot. Lah. Abot ba yun? Tako. Munggos ra na order. Tako tayo. Asag sa mga munggos. Oh dai. Plus na. Plus na. Mali gua ka tayo nga ba? Iguwa ka walang ko. Sakto na sa karga. Sakto na po sa pas. Sa amanda to guys, sunblock to yabag. Kaya was yung sunblock no bugnaw man. Nay cooling effects, refreshing dai. Bisa pre. Tura pangihi ng dinaa oy. Kana pre. Mako ang munggos. Grabe parang ihi ay. Oh, tubil na pod. Parang niya ang ihi na pod. Anak man na. Anak man na. Anak yun. Atong recycle pang ihi. Luya na mo ko. Ang pagkakusog mo tindak sa biker. Wala na sa bike, na sa hapas. The more nga dagang hapas. Gusto gigag. Kuan gyud magdugay jud kinindakay gyud. Gamay ra imong hapas niya, pati ba gyud paghapasa. Kana hinay diri ka. Wala motor na pre. Butangan mo city ang mga kuan niya ba? Joints. Gusto kina mo tuyok. Oo. Ana wala pa dangog ba? Paspas na kayo nabiyaan na tayo. Ah.
Naan ako diri sa Muta sa dapit. Basta igbaw ni sa Emiliano tong sagkaon kayo. Yang duha pa na sunod. Nahinyal tagsikad. Kahunat ay. Amo kahunat. Ang sana hulong to diskina. Dai ayo ay. Ito ka may readers we. Relax sa medri ka may kay. Di abuto na sagkaon na pud. Ano nga sa galargo pre? Sama bilay paway ingit. Sorry guys. Excited ko sa kanang kuan. Bukuhulo ko layo sulod. Kalidit sa mga sa kahalon. Sa bicycle nagpasuyop. Nga gay. Ah, ikaw Naghunat na mo ko. Bakit ka istorya? Lain ka kaway ka istorya. Nakahunat na mo ko. Sayang kay hunat oy. Sayang kay hunat gyud. Ako nila kahunat ko dito. Pag break na mo, wala ko ka break lahos na lang ko. Pilit ko nato ko nagsuwit kasi kayo. Luya na bibidyayan to. Luya bimbi. Bimbi. Luya bimbi. Muna down na kayo mga baga, pre. Down na kayo. Huwi na kayo. Apas eh. Apas na po, si Bibi Giant. Sunblock na, sunblock. Sunlock na. Init na kaya adlaw. Anak mo siya nga pag naghapas pre, ang sunod pre. Ano hapas? Kini nga. Kasi kini yang kuan. Dirsi hapas. Good morning. Wa ka mo injury na ka dami na kaya pugno. Kana. Kung may sakto explanation. Injury isag pa ano ko. Yung ano. Pagtak na. Isa ka na? Isang ko alam mo ka. Kaso kayo ni. Suko na Bibi Giant. Soko bimbi. Soko bimbi anak ko sa kino. Anak ko sa kino bitanggon. Gawin na namin sa kuan guys. Simbahan sa Medellin no na. Medellin nga sana. Barangay Hall naman, munisipyo munisipyo sa barangay Medellin, munisipyo sa Medellin. Picture mga avatar dari sa Island Church. Oh. Bimbi Giant. Bimbi Giant. Ay. Apoy mi gamay guys kay murag luya. Matay pre. Effective ba nimo hang Bimbi Giant kan? Dimpo. Paano pre? Lola Remedios mo ba? Bimbi Giant. Bimbi Giant, Jimmy. Tadumax. Kumusta ang lagay natin dyan? Hindi na mo kamutingog. Bitay pa rin. Nagbitay pa din. Nakahukay ka din. Uli sa tag-bike guard, sinayang dagat sa bike guard. Boss, ano ba ba? Luyan ako nun siya, pre. Wala sa mambut-buto. Gamay na lang, pre. Gamay na lang kuwang. Masakay lang series. Ano pala matang hapas. May Lola Remedios. So, water break sa guys. Namin diri sa kuana, Barangay Don Pedro no. So, init kay adlaw. Musta man kada? Di atay na. Ganiya pag sige ka na mo ulay adlaw. Karon bod taas kay adlaw. Pero okay ra. Okay ra. Hoy. Wala nang isda diha. Ang mata sa kalsada. Dili sa na sa kalsada ha. Balik. Hi ma'am. Good morning. Kung ako'y mulakaw, kunyain ni Gole. Luya na. Kada uli, helot. Kada uli, helot. Kada uli. Uli, helot. Kada uli. Kada uli. So, nauli na migbugo guys. Nauli ra jud mi. Nya safe and sound nya okay ra mi, wala injury. Sakit lang gamay. My lady. Just forget. So, nag-change route eh, no? Wala mi nila sugmaya kay ingon si coach, murag dili pa jud daw mo makaya. Pero murag kaya naman to, dili mi kauli. Ara lang mi magbaguwag no, pre. Eta ka may beer, pre. Kanang kita na lang usa magbanyak pa dong uli ba no? Dire nang lang ay. Hi. Uli nang gwapo. Uli na ko guys. So from Bugo to DB no, biyahe mi og 5 na uli mi og 9 so 4 hours na mong biyahe karon. Ano to sunod gayon, kita-kita tanyog balik. Gani TV, ano out, palain mo sa pagsuporta. See you.